Hello, what's up mga ka-idol? Bagong adlaw, bagong video na sa ta mga ka-idol. So karon og baguhan pa mo sa akong YouTube channel. Please subscribe and click the notification bell para maging updated po kayo sa mga bago kong video. Hello, what's up mga ka-idol? For today's video mga ka-idol, real talk rin siya mga ka-idol ha, real talk. Para ni adtong mga tao nga hilig igsimba, sigig puyo sa simbahan kada Domingo, present din nga magsimba, pero wala gani sila katuman sa balaod sa napulo kasugo. Kita mismo nga magsisimba kay bawo gitag unsa ng balaod sa napulo kasugo. Sige tag simba pero atong kaugalingon gyapon nato limpyo ha. Kung nakabasa ta sa balaod sa napulo kasugo, unsa man ang nakakasulat diha gidili ang pagpanapaw, pagpanghilabot sa butang nga dili ato, pag-inom sa ilimnon nga makahubog, pagpanigarilyo, wa pag ginakatuman ana. Mateo 7:15 bersikulo 8 nga nagaingon, kining magatawhana nagapasidungog kanako sa pulong lamang, apan layo kanako ang ilang kasing-kasing. Unsa may kapuslanan sa inyong pagsimba, hindi ninyo nabuhaton ang maong balaod sa Dios. Nagsigig simba pero ang kasing-kasing pertigya pong hugawa. Real talk rin siya mga idol ha, real talk rin siya, pero kamo na'y bahala, una-una sa inyong kaugalingon, insakto ba ang inyong pagsimba, ang inyong kasing-kasing perti pang hugawa, manghilabot pata sa mga tao nga manghilabot, ato pang dauton, ikor mo manghilabot, unahan ninyo inyong kaugalingon paglimpyo, ayaw mo ditsog panglimpyo sa tugkaran sa uban, limpyuhin na una ang inyong tugkaran, kaya basig lamukon hinuon mo ana, puyan mo dingge, ano siya, real talk rin siya mga ka-idol ha. Huwag binabantayan sa mga hilabtanon ba sa Domingo magsimba, pero murag paminaw ko murag may pulos ang ilang pagsimba, magtanon magyapon kayo kani siya, real talk ra ni naaron na ninyo sakitan mo. God bless, padayon na inyong pagpangsimba ninyo o paghilabot sa tao, tinuoray bahala ninyo.